Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, sulod ni ining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo. Ang mga igsoon natong nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Karong adlaw usab atong gisaulog ang solemnidad ni Maria, Inahan sa Dios. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapat sa ko ug ako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ng mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita.
O Diyos, kanunay magmapuslano nun talang kanamo ang mga pangalian ni Maria Berhen o Ginahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi ug hariyuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Palihog lingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niining pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Diyos, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawo. Mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagmando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kaluwasa magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Diyos, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy.
Tinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko, busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog tindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Kau o Ginoo. Busa midali sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug na mauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli, gihinganlan siyag Jesus ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Palihog lingkod. Maayong hapon kanatong tanan. Ato sa pakpakan ng Ginoo. Mga igsoon, karong adlaw, gawas nga atong gisaulog ang bag-ong tuig, gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa mahal nga Berhen Inahan sa Dios. Si Maria giila nga bulahan sa tanang mga babay tungod kay iyang gisabak ang Ginoo sa iyang taguangkan. Kaniadto mga igsoon, dunay usa ka patriarka sa Constantinople nga ginganlan og Nestorios. Kini si Nestorios, dili siya mutuo nga ang mahal nga Berhen inahan sa Dios. Ang gusto niyang ipatawag sa mahal nga Berhen, Christotokos. Ang atong pagtulunan sa simbahan, gitawag ang mahal nga Berhen og Theotokos. Mao na ang atong pagtulunan. Pero dunay usa ka patriarka sa Constantinople nga miingon dili ang itawag sa mahal nga Berhen Christotokos or inahan ni Kristo, dili inahan sa Ginoo. Pero ang pagtulunan nato sa simbahan, gitawag ang mahal nga Berhen og Theotokos, inahan sa Dios. Tungod kay dunay usa ka tawo nga ginganlag Nestorios, nagpahigayon og council, kining gitawag og the Council of Ephesus, no? Nga pamatud-an nga ang gisabak sa mahal nga Berhen dili lang kay tawo kundi Ginoo usab, no?
Akong balikon, dunay Council of Ephesus nga magpamatuod nga ang gisabak sa mahal nga berhen dili lang kay tao kundi Ginoo usab. Mao na mga igsoon nga ang simbahan mideklara nga ang mahal nga berhen Theotokos o inahan sa Ginoo dili Kristotokos. Mga igsoon, dinhi nato makita sa mahal nga berhen ang tinuod nga pagsalig, kalig-on ug walay katapusang paghigugma, bisan taliwala sa kalisod ug walay kasiguraduang kaugmaon. Ang mahal nga berhen nagpadayon siya bisan og nagbitbit siya niining tanan. Unsay bot ipasabot nako niini mga igsoon. Bisan ang mahal nga berhen kung nagsunod ta sa iyang kinabuhi, kung nagsigi ta og simba ni adtong misa di Gallo, makasabot ta sa kahimtang o sa kinabuhi sa mahal nga berhen. Nagbitbit siya niining tanan. Pagdeklara sa anghel nga mahimo siyang inahan sa Ginoo, naadiha ang kalibog sa iyang hunahuna og kasing-kasing. Anaadiha ang kahadlok sa iyang hunahuna og kasing-kasing. Imagine, ingnon ka nga inahan sa Ginoo, mura kag malisang makadungog aron, no? Lalang pagyod sa Espiritu Santo. Mao bitaw nga miingon siya, unsaon man pagkahimo niini nga ulay man ko, no? Wa man ko makasuway pa og pakighilawas. Nya karon muingon ka nga mahimo kong inahan sa Ginoo, murag lisod kaayo tugkaron, no? Mao na mga igsoon, gibitbit sa mahal nga berhen ang tanan, gihambin sa mahal nga berhen ang kalibog, ang kahadlok ug unsay mahitabo niya. Way kasiguraduan ang iyang kaugmaon. Mga igsoon, samtang niata karon sa unang adlaw sa bag-ong tuig, sayod usab ako nga hangtod karon ang uban kanato dinhi nagbitbit lang gihapon sa mga palasonon sa kinabuhi, no? Sa mga labay nga mga buwan. No? I know some of you here or kitang tanan, halos kitang tanan, nagpasan gihapon og mga palasonon sa mga niaging buwan, sa mga niaging tuig pa, no? Bitbit gihapon nato karon ang kasakit nga gihatag sa mga niaging buwan. Bitbit gihapon nato ang kagubot sa atong pamilya karon. Bitbit gihapon nato ang kagubot diha sa atong kaugalingon karon. Bitbit gihapon nato ang kabugat diha sa atong dughan karon, no? Bag-ong tuig pero bitbit lang gihapon nato hangtod karon kining atong mga palasonon, sukad pa kaniadto, sukad pa sa mga nanlabayng buwan. Siguro mga igsoon, adunay mga samad sa atong mga dughan nga wa pa mauli. Unsay bot ipasabot nako niini. Naapay mga samad o naapay mga kahiubos nga niya pa dinhi sa atong kasing-kasing karon nga wa pa mauli. Siguro aduna gihapoy mga luha nga hilom ra nga muto inig kagabi. Kasuway mo aron? Kanabang wa nimo damha, wa gud nimo tuyua pero matinga ka kay muto imong luha. Hangtod karon nagbitbit lang gihapon ta niini. Siguro aduna kitay mga pangandoy nga naguba, wa matuman, mga relasyon nga nahugno, mga pulong nga sakit ug makapahiubos ug muna nga dili na mabawi hangtod sa hangtod. Siguro aduna tay mga minahal sa kinabuhi nga gikuha og kalit diha kanato. Daghan tag mga gipangpasan mga igsoon. No, thinking sa umaabot nga tuig, karong tuiga, maulian ta, maayo ta, pero it seems nga murag maulang gihapon, nagbitbit lang gihapon ta niini, bugat lang gihapon ang atong kasing-kasing. Mong di malikayan, no, mong di malikayan nga usahay makapangutana ta sa Ginoo nga Lord, ano sa pa man ni matapos ang tanan? I know kay kasuway mo ani, nakasuway mo ani ako, nakasuway pud ko aron. Bisag ako, makapangutan ako sa Ginoo nga Lord, ano sa pa man ni mahuman? Ano sa pa man ni mawa? Ano sa pa man ko magmalipayon? No? And I know some of you here, mausab ni ang pag-ampo nato sa Ginoo. Ano sa pa man ni mahuman? Ano sa pa man ni matapos? Ano sa pa man mugaan
akong dughan, ano sa paman magmalinawon among pamuyo, ano sa paman magkahiusa ang among pamilya. No? Yes, dili perpekto ang milabay nga tuig mga igsoon, no? Daghang mga nahitabo diha sa atong kinabuhi nga dili maayo ug mao'y hinungdan sa atong mga breakdowns, no? Daghang mga panghitabo last year nga mao'y hinungdan sa atong mga breakdowns, no? We face challenges, disappointments and heartbreaks. Pero look at us. Tanaw ta sa atong kaugalingon, we are here, still standing, still breathing, and still filled with hope. Bisan pa man sa daghang natong mga kasinatian, pero nagpabilin gihapon ta nga malaumon. And I hope inguni ini ang naa diha sa atong kasing-kasing karon. No? Padayon lang gihapon ta bisan gipuga tag muna last year. Padayon gihapon ta bisag gikusukuso tag muna sa panahon. Pero look at us, naagihapon ta karon, malipayon, taliwala sa daghang kaguol. Mga igsoon, please keep this in your heart. Dili baya buta ang Ginoo sa atong mga pag-antos, no? Kung ang hunahuna nato murag wa makakita ang Ginoo, kung ang hunahuna nato murag natug pa ang Ginoo, kung ang hunahuna nato murag gitalikdan ta sa Ginoo, mga igsoon, dili baya buta ang Ginoo sa atong kahimtang. Dili baya buta ang Ginoo sa atong mga pag-antos. Dili buta ang Ginoo sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ug walay mga luha mga igsoon nga di muto sa atong mga mata nga wa niya makit-e. No? Bisan pag muhilak ta sa tago, nakita sa Ginoo ning tanan. Nakita sa Ginoo, nabati sa Ginoo unsa kabugat ang atong dughan sa mga niaging tuig, sa mga niaging buwan. Walay mga high moments nato nga wa madungog sa Ginoo. Usahay nay mga panahon nga muingon tag aron mugaan ang atong dughan. Walay mga high moments nato mga igsoon nga dili mabati ug dili madungog sa Ginoo. Nasayod siya niini tanan, no? Kung nahisukamod ka karon, kung nahiluka pa ta karon, dili tungod kay gibiyaan ta sa Ginoo, kundi aduna siya'y gusto nga itudlo ka nato. Ug bisan og nadugmok ning atong kasing-kasing, bisan og nadugmok ning atong dughan ug muna mahimo gihapon nga mahigugma. Mao ni ang gitudlo ka nato sa Ginoo. Dili tungod kay gibiyaan ta niya sa panahon nga nahisukamod ta, kundi dunay gustong itudlo ka nato ang Ginoo nga sa panahon nga nadugmok ang atong dughan, sa panahon nga nadugmok ang atong kasing-kasing, mahimo gihapon nga mahigugma. Bisan og samaran ning atong kasing-kasing, pero mahimo gihapon nga mopasaylo. Remember, deserve natong tanan malipay. No? Deserve natong tanan malipay. Kung unahuna nato murag wa nay paglaom, tuna pay paglaom. No, deserve nato malipay bisan taliwala sa atong kalisdanan. Sahay mo to atong luha magunahuna niini, no? Ayaw ninyo ikahon inyong kaugalingon diha sa kaguol ug kasakit lamang. Mahimo ba nga mugawas ta diha? Mahimo ba nga mulakang sa tagamay? Di na to ipabili na tong kaugalingon sa kasakit ug pag-antos lamang. Tikang sad gamay, no? Tikang sad gamay, ayaw ikahon nimong kaugalingon. Deserve na tong tanan magmalipayon. Mga igsoon, nining atong pagsaulog sa bag-ong tuig karon, gidapit kitang tanan sa mahal nga berhen nga i-let go na nato ang tanan. No? Nay mga panahon sa atong kinabuhi siguro gabi miingon mo nga Lord, magbag-o nako, no? Magbag-o lagi pero wa man gihapon ka maka-let go. Magbag-o lagi misaad ta sa Ginoo nga magbag-o pero matingata kay same as usual lang gihapon. Naa diha ang pagkamapahitason, naa diha ang pagkahambugiro, naa diha ang pagkahambugira, naa diha tanan. No? Pero mga igsoon, gidapit kitang tanan karon sa mahal nga birhen, ingon man sa Ginoo nga atong i-let go ang tanan.
I-let go nato ang kasuko diha sa atong dughan. Kung doon na kay pagdumot sa imong isigkataw, basin mao na niyang panahon nga imo nang i-let go. Kung doon na kay kasuko sa imong igsuon, basin mao na niyang panahon nga imong i-let go. Kung wa nimo tinggi imong igsuon, wa nimo gitagad ang imong igsuon, basin mao na niyang panahon nga imong i-let go. Deserve nato malipay. Kay kung ang tao gani puno sa pagdumot, ang tao gani nga puno sa kasuko sa iyang kasing-kasing, mailhan sa iyang dagway, mura siyag naw gikumot og papel, gamugtok kanunay. Pero ang tao gani mga igsoon, no? Ang tao nga dili puno ang kasing-kasing sa pagdumot, dili puno ang kasing-kasing sa garbo, bisan pag mutanaw ra kaniya, ang iyang dagway mapahiyumon sa kanunay. No? Di ba? Di natupuno ni nga itong kasing-kasing kay kita ray mag-suffer. Kita ray mag-antos. Kita ray masakit later on. Maulagin, di man sad nato mapugna no kay tawo ra man sad ta. Di man sad ta perpekto, no? Tawo ra man sad ta nga dunay pagbati. Mo na mga igsoon, hinaot pa unta sa pagdapit ka nato sa mahal nga birhen, i-let go na nato ang tanan. I-let go nato ang kahiubos. I-let go nato ang mga pains last year. Dili tungod kay sayon ra ang pag-let go, but because our hearts were made to heal and move forward, let forgiveness be the first step to a new chapter. Dili man gud magmalinawon kung di pud nato pasayloon ang atong kaugalingon. Pero labaw sa tanan mga igsoon, maayo man o daotan ang atong kasinatian last year, pero magpasalamat gihapon ta sa Ginoo kay nagkat-on ta niining tanan. Sa katapusan, ako mga pangalyupo ug mga pangamuyo nga unta kitang tanan magmalipayon karong tuiga. Atong mga pag-ampo, ang atong mga paglaom nga unta smooth unta ang atong kinabuhi karong tuiga. Padayon kita nga musalig sa Ginoo, padayon kita nga mudangop sa mahal nga birhen, kay dili man ta nila pasagdan. Hinaot pa unta mga igsoon, ako mga pangalyupo ug mga pangamuyo kaninyo, hinaot nga magmalipayon ta karong tuiga. Amen. Amen. Palihog manindog. Karon na atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mamayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginghariang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong amahan nga kining bag-ong tuig makapahimo kanatong bag-ong katawhan. Agad pa nga ang inahan sa Dios mangilaba sa atong mga pag-ampo. Ug sa matag pangamuyo muingon kita, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Alang sa daghang maayong panahon sa simbahan, sulod niining bag-ong tuig, alang sa daghang gasa ug daghang pasaylo, magampo kita. Ginoo, panalangini kami.
alang sa kainit sa panaghigugmaay, sulod sa mga banay, alang sa duga nga pagtahod sa kinabuhi, ug duga nga pagpanalipod niini. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahan ng katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang gipangandoy nato nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, atong madangat inigabot sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanaa kanila nga namatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Sa kahilom sa atong kasing-kasing, atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga personal nga mga katuyuan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gangin yung sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagimaya sa iyangalan, alang usab sa mong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluloyon, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan, itugot nga mahingpit unta nga mong kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami sa malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao sa Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Palihog mangluhod.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo sa tanang mga pari, ingon man Ginoo kining katawhan nga nasa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hatag ka namong kung adlaw upasay mga sala, ingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Inunualuwas sa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Happy New Year kanatong tanan. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako. Ang lawas ug
Act of Spiritual Communion Prayer. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw ana sa labing balang sakramento, gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag, sanglit dili ko man ikaw madawat sa paging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paging spiritual, hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, ug higpit kong hiusa ang akong mga kaugalingon nganha kanimo, ayaw itugot nga ako may mulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo, itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulahang Berhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Salve Regina. Mater misericordiae, et ad ducedo, spes nostra salve, a te clamamus, exulis Spiriere, a te suspiramus, gementes et flentes in ab lacrimarum et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis exilium ostende, clemens opia, o clemens opia, o dulces, o dolces, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Digenitrix. Ora pro nobis Sancta Pros missionibus Christi. Oremus. Omnipotens impeterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpusita animam, Otinium Filii Tui habitaculum efficiem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamor, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan ug daygon ng Ginoo nga niya ta karon dinhi nakatambong sa misa ug nakalagad kaniya atong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin, ako hangyoon tong mga nag-birthday karon, nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon, ingon man ang tanang mga bata nga niya dinhi, duol mo sa tubangan kay blisingan mo ni Father. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo.
Nahalad na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo.